Gabay sa kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy muiwag sa mangiub nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan buhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Mayong buntag, Sugbo! May buntag Kabisayan og Mindanao. Adlaw na pudrong Sabado. Ting panglaba yun din ta ninyo. Pero wa may labot aning pagpanglaba. Kaya di mo tingog akong stinger na Remel. Okay na. Kaya naakauban ako ang among kanhi provincial board member sa Tercero Distrito. O niya karon siya maoy among kanhi among CEO, Chief Executive Officer sa Bantay Radio Cebu. O niya siya pod ang karon ang consultant on agriculture and food security. Ang ASE Laboratories, siya pod ang CEO sa ASE Laboratories nga inyong gigamit matag karon ugo niya sa inyong pagpananom kamisad murag nindot kaay ni kay ikas pagpananom ngadto pagpamuhi magamit ang ASE Laboratories og ang mga produkto sa lactopaphy. Akong welcome ang akong partner matag Sabado. Ako ning boss ako pag yung partner. Yes, kanhi provincial board member Gigi sa Good morning. Yes, maayong buntag ka ug maayong buntag sa tanan natong naminaw Luzon, Visayas, Mindanao ug worldwide, no? Daghan na kaitag mga hook up nga mga station. So ako niya tong isaysay ang atong mga istasyon nga diin mo kamo naminaw. Pero una sa tanan, happy weekend. Kay Sabado man at tangina sadmi karon isa ka oras ubanimi ninyo atong programang Gabay sa Kalambuan. Kini sponsored by Lactopaphy, Lactobiotics Worldwide Corporation and ASE Laboratories. So, Ma'am G, naka-hook up ta sa mga radio stations din napita ni. Okay. Pwede man daghana naka-hook up na to. Ang Davao o ang Jensan, ang Zamboanga. Dipolog, Zamboanga o Davao. Tuan na Bantay Radio. Sila ng Boss William Mon. Same time gapon pero ang ato din Visayas, Mindanao area, mga dungog pagyuta. Yes. Why kuan ka na madungog pa ta. So, palihukos mga radio Ang stations. atong mga I love farmers karon nga naminaw basin malibog mo duha ka buok simultaneous ang broadcast sa Gabay sa Kalambuan program diin ang usa ka programa handled by me and Oka dinhi sa naka-station sa DYKC ang usa pod simultaneous karon gihapong orasa naasad si Kabantay William naa didto sa atong studio ug hook up siya didto sa tulo ka stasyon DYKT DYKT, KT? DY, not DYKD. DY, ma'am. I'm sorry. DXKT, DXKD o DXXX. Double X, Ito sa Mindanao, puro man DX. Now, karon And Visayas, dinhi DY. Sa atong Visayas, magkinanglan jud tag listahan kay murag dili jud ma-memorize, no? Naka-hook up ta og maayong buntag sa tanang naminaw nato sa Sambuan, DYAJ One Heart Radio ug regards din kang Kabantay Alan Rosete. Yes, sayo sayo kayo naka-hook up mo tinuod. Sayo kayo. Yes, mag-reportan na raban ni sila, no? Ang atong Bantay Barangay in Action daily na atangin ninyo sa Bantay Balita sa atong programa dito sa Bantay Radio. Okay, ikaduha nga hook up nato nga istasyon, Star Radio Tayasan naglanog-lanog Negros Oriental niya sa Tayasan og regards kang Ayan Lahato, no? DYHR Shine Radio Toledo si Kabantay Jojo Minorias naminaw sad nato ug naka-hook up gihapon ta siya gihapon ang in charge sa radyo natin Balamban. Okay. Sa DYPS BT Radio Tuburan didto man gyud ko miaging semana didto ko sa ilahang studio nindot og naglanog-lanog ta. Murag Berkules man to ni adto Oo, sa karong semana. Tuburan. Ako mga paryente diha, mga Galyardeg Sanchez, maayong pagpaminaw ninyo ha. Ug Mayor Aljun Diamante nagkauban mi kagahapon, nagsuri mi didto sa New Star. Higa ra ba ni nga mayor Yes, daghan kayo nindot kayo iyang plano sa Tuburan unya. Parte sa agriculture mo unang nagkakuyog mi didto. So June Manggubat ug Graniel Roland daghan kayong salamat. Naa sila sa DYPS BT Radio. Ug ikapila naman to, naagyapon ta sa Real Radio Toledo. Kabantay Alan Puluyapoy ug
Pastor Julius Puluyapo ni bisita po go didto sa ilahang transmitter Merkulis sa ilang or Huwebes, studio. basta kita yes, ko ako ato. tong gilahos no. Real Radio, Power Radio Bisdak Lutopan ug Power Radio Aluginsan no. So mga taga 3rd District maayong pagpaminaw ninyo dinagikan sa Aluginsan lahos didto sa lungsod sa Tubaran. Mhm. So ang Toledo, ma'am, ako sang klarohon, ang Toledo nagkakay panghitabo sus labihas patay dito eh. Kabantay ka sa atong niaging adlaw katong si Angel Joy Mantingan ito Abarques. Katong Oo, gihigtan kuan, in town si Crystal Joy Crystal Joy Abarques. 12 years old. Sus, grade 6 to Dalaga, no? pasakay las motor, gida dito sa kalimunan, gihiktan ang liog og liston, unya, dito in town gibitay, patay na, pizza, I think pizza 11 to, na nakita ang pizza 19 na, peras na nga, ha, sorry kayo, hindi na mo i-describe kung may ni Ma'am Gigi, pero iladag yung kayo ko, no, kay matod pa, di na nga, state of decomposition na. Dili na bitaw-taw ang utok sa gabuhat, ana. Kabiha sa adik sa Murag- Toledo, ha? Even din sa Cebu City, og Timog, Cebu, og I think Timog Pilipinas, pirti ng kabihas patay yun, kabiha, ichap-chapan ito, kauluhan. Una sila ito. Lahi pa tong reckless driving sa dong, Oh. ang ugyoy nang naglawig sa, o kana bitaw napuno ang social media ni adtong balitaa, Lagi? lain Sus, sa to. So, kaning nahitabo sa Toledo ba, atong hisgutan, ang utok ana either yawa na may nasud sa utok ana. Di na tingali na sakto yun ang... Unya. Maburi yung ngugag, wag ikaon, ma'am, siya tingali. Okay, kitang duha dili man gyud ta lawyer no. Kay na man gyud tingay mo supak nato sa mabot na gayni taglo. Pero akong sa paminaw nako ba, kani bitang proseso nato sa balaod. Piting kabihar sa day. Ang hustisya sa namatay tuan na gilubong sa ilawom. Pero kita nagsigig mangstorya din ha sa hustisya sa nagpatay. Sus, looy kayo eh. Sus, Ang rights, what about the rights of the child? Nalubong basad ilawom sa asa siya na ibutang karon. Sus. Pero ang rights sa nagpatay, hala tagaan yung due process tanang rights. How about Perting sa daghanang namatay? proseso ang Oh. criminal justice system sa Pilipinas. Perting batia ang pagproseso, perting pandugaya ang bista sa kaso. It will take years kaning pagbista sa kaso. So mo nang usahay Mao maglagot ka. Kuan kaayo ko kanang kibaw naman gyud ka kaano unsa gyud ko ka suko gyud anang magbuhat bitaw sa drugs. Apil na ng pusher. Sus. Apil na pud ng di man gud na ta kaingon nga pusher ra gyud sa dana nakibaw Dili, magbukat ay. dili na mao imuhang gisudlan. Pero una ha, ang kanimo gud ma'am si Jail the user, help the jail the pusher kuno help the user. Man ang pero ang protector istoryahan magud na. ani, ang grabing protection sa mga kadagkuan do na gyapon kadtong panahong digong ha, nangamatay man to. Karon perti naman daghana kay sobrang nagpaha na puno ang Cebu hasta daghana unya. Ang kanilang gingon ako ang protection ba sa mga dagkong opisyal sa gobyerno. Apil na tingali ha ang mga Kana pulis, man gud. apil na Oo. tingali mga tingali nagapay na hire ana. Kani magong istorya ka nga usay. I don't blame the kapulisan no because it's how our justice system works. Ang kana bitong musumbong ka nga naay drug addict manghulga nimo. Mayon wa pa mo kakapati ha. Oh, laina bitaw sus Wa Ginoo. pa mo kahilabti. Laina Na pa gyud, man eh. ka sa atubangan nimo wa pa man ka Yep. dapati. Tambagan pa ka siya, pagbantay-bantay lang diha. Kamutik bantay na mo, kay kita na noy pabantay mo pinangilara. Bitaw, munang advocate sad ko sa kani bitong mga kagbabayan karon, let's enroll kana bitong self-defense. I Wala don't know. kita ra may wa naman tay may adi may way mahimo no pero ang pagtawag lagi oy manawag tag enforcement but in the time nga naa na gyud diha Sa akto. ikaw naman gyud kaugalingon mo'y musalbar nimo. Ang problema ani kay wa may programa sa gobyerno ang For ingon ani. women's ba, Bayad man women's eh. group na Bayad man eh. Una usana sa ato ang kung ano niya sa pangagamhanan ni Governor Pambari 4 Mas na ang women's group di lang kay women's empowerment no sa kanang panginabuhi dili lang kana hasta ang pagdepensa sa atong kaugalingon. Kaya nabali naman ron ma'am G, ang mga inahan na may nanginabuhi, ang ilang bana adik. Minyo tong bata, katong suspek ha. Minyo to siya nila pabungbuang ha, profesoran. Sus kalaming silaban, gidretso, kana bitaw ang iyon ana, bitaw? sus mangilara. Anyway, Oh, bitaw. sige lang ma'am G, Anyway. kaning ato, murag tipik lang ni sa kalagot, ba kay, di lalim,
Na ako mismo, na ako'y mga anak babae. Si Ma'am JJ, nasa'y anak babae. Gani. Si Bel. So, kanabang si Bako lang. Layo lang kayo taon, mahitabo ng mga kuwanggol mo. Ako, bisag karon, di lagi ko mo kumpiyansa sa mga kung kay lisod kaayo ang panahon karon matay wa nay kumpiyansa ha kamong mga naminaw kanang labi nag kita mo nang sigisgahan mo mata ni kanang murag kagot ang ipon irog intaw mo gamay palayo sus paita anyway Ma'am J karong adlaw perting daghana man gyud ang inquiry o niya kana sa mga nangagi even si Boss William dito katong kami nagpartner din siya maoy kami o si Sir Mark dito sa Davao pero wa kayo ta kahisgot og livestock pagpamuhi unya ang baboy karon Oni atong topic karong adlaw mga higala. ang baboy karon murag ni kibra ang gidaghanon mo lang mahal sa kaayo ang kinilo sa nakalain-laing merkado astang lisura bati pa kay ekonomiya gilad pag yung kaayo ang mga presyo unya di man pud ta makablame sa namuhi labi na sa mga backyard kay matud pa Ma'am J sa survey 70 to 80% sa supply sa atong baboy backyard. Now, dinhi ang nasyonal pero sila kani mga backyard hog raisers kami. Kani ato ako makatestify ko kami sa karon buhing saksi gito mga container sa Happy group naghana na kong container ani kay kani ato mao gini akong gigamit. O niya ang mga produkto ani sa mga naminaw nato mga produkto ani daghan pawas baho na kay insumo. Pero sa sige mig hisgot ani kaning sa Asil Laboratories para ni tanom. Wa mi kahisgot gyud bisag kami sa Boss William kay mura magugog ako kanang mananumay ka na mamuhi ay ka mura magugog kanang makakita kas mga tinanom si duta o mura magmaibog ka pero ang baboy ang manok ang kanding ang baka wagin mi makahisgot ani mura ikaw mo na ay authority gid ani mo hisgot kabahin ani sa pagpamuhi nga gigamitan antong mga produkto sa lactopapi nga akong paliton dili inani ha gagmay kay ni kung daghan na container ay matindi na matabang kundi unsa man gyud ang lahitabo ani kani ato ang Lactovet mo na siya probiotic for animal nutrition. So kung ang tao nagkinahanglan og probiotic nagkinahanglan pud na ang mga kahayupan og probiotic ngano unsa man ang probiotic sa simpleng pagkaistorya opposite sa antibiotic. Probiotic. So, you introduce life. Probiotic, you introduce life, you introduce microorganism. Good microorganism. So, ang kaning antibiotic, mga higala, kay balo namang yun ka, nga mauni mo patay sa tanan, nagkalain-laing klaseng bacteria, good or bad, sa lawas. So, sa tao, for example, paimnuntag antibiotic, kay doon na natay infection, maupod na'y mahitabo sa mga kahayupan. Ang baboy masakit, ang unsa pa ng mga kahayupan diha, napod na sila yung mga bacterial or microbial imbalance. So ang gibuhat sa probiotic para sa animal nutrition kaning Lactovet, iyahang in-neutralize or iyahatong patyon ang nag-overgrow nga mga bad bacteria nga nakakos sa infection sa baboy. So introduce kag Lactovet sa iyahang imnunon o pwede sad spray sa iyahang feeds gani karon duna na may mga na-introduce karon kami sa una ka way back 25 years ago wa pa man kaayo nang himo bitong kanang probiotic feeds katong sa una Nido bifidobacteria kanang mga yon ana bitaw sa Nestle karon naman lang na sa second karon ng mga henerasyon like mga 10 years ago. Pero ang Lactopafi 25 years ago patang nag-introduce no. So karon na natay makitaan sa market ng mga probiotic feeds main ana. Dagko kay marka labi na ng mga bisag sa ilang sako. Pero ako putlos Ma'am JJ kadiot. Ang kaning magong Lactovet dili kay sa ako nga sa among practice kani ato wa pa mi maigo atong ESF wa mo tay bakuna pa ani lahi man na siya lahi man ni pero kani adto sa mga sakit-sakit dili man mi gi-maintenance man gud namo ni isagol na mo ni sa kanang dili man na press manok nga kanang butirer katong bitong ilahang murag huwas nga na sila murag tutuyon bitaw Ma'am J nga kuan nga inig post nila sa LSM bugawas ang tubig ka namang na may connection tanan paingon dito sa gestating pin o sa farrowing pin. Now, ang among gigamit, ang among gikuan ato, ibutang na mo ang usa ka container nga tubig
May ilang silbing water, ilang imnan, butangan ra namo ko sa kabaso. Di man may, wag yun, di yun ka makapaabot nga magkasakit. So, karon lang, Dili ta, by the way, akong klaruhon, nasakit o wa nasakit, magkinahanglan gyud tag probiotics. Di na to abton nga naabot na sa punto nga nasakit na bitaw. Maintenance So, ni, ha? Maintenance. Nanuman, nindot man kaayo ang effect sa Lactovet. lactovet nga naman kay kani siya duna ni siya dala nga growth promotant, meaning inig-inom sa inyong binuhi ana ang iyahang feed conversion, no? Ang iyang feeds dili lang nga madritso ra ngadto sa iyahang waste, kundi taas ang iyang feed conversion efficiency, mahimo siyang unod, mahimo siyang muscles. So dili masayang sa pagkaon pila ka kilo na dinhang feeds unya daot lang gyapon o gamubo lang gyapon ang timbang sa imong baboy kay ang kaning sa baboyan ra ba weight ra ba ang atong dag-an. ang problema ani, usara ginakita na kong problema, Ma'am J, ngano, bisag mo gamit pagkaglactovate, basta ang imong baboy bisayaon, ang gamit kag feeds nga kuan dili kay siya lahi gyud kadtong mga landrace, kadtong mga large white, durok, o katong mga dugo amo imong gamiton pastan mo sibo gyud kaayo unya tan-aw nimo ang baboy Ericas landrace niya, gikan sa pag ang inahan buntis pa, then hanton mahimong manganak, ang baktin ang giinom sa gatas nga gitutoy sa mga baktin kasagar aduna na sa lactovate daan. Inig aksyon nila kay munginom man na sa di pa nila mga inom na daan. Ang nindot bright nga. ba yan na? Yes. Ang nindot nga ni gamay kay tanang mabuy bugkos sa glawas. Haskan pagkabugatas timbang. Kay timbang may itong hisgutan. May nindot ra gyud ani. Now, Isa pa gyud ka, ang importante po nilang buhaton kay na may ubang mga diseases nga carried by kanibitong sa mga atong pagtunob-tunob mga bisan asa. Yes. So importante sang tandem sa lactovet kaning atong insumo. bida. Second sa gyud tinuod lang tapag gito mga containers ako second sa dai ka usa nga di man na nimo kalikayan Ma'am J magabi mo gawas ang iyang baho kay kanang hanginangin wala ko murag wala disturbo ba pero di kahapon sprayhan lang og dili spray gamay lang yung kayong iwitik-witik nimo sa iyang converting ninduta kay di gyud ka katimaho. Disinfectant maning insumo, Yes. odor control, O- disinfectant. Pwede rin may magkaon ko des babuyan. Tinoon lang kaniya to. Murag di kayo. Di gyud ka katimaho. Doon na po ni siya, nindot ka ang karakteristik ka kay live microorganism sa ding atong insumo, no? It has an ovicidal property. Unsa man ang ovicidal property kay naay mga langaw, no? Naay mga langaw. Dili na makapatay ang insumo ug ang langaw mismo imong sprayhan unless imong lumsan ang langaw. Ay, Dili pa ang ubang mga brand nga insecticide spray nimo ditsog patay. Dili ingon ana ang characteristic sa insumo kundi it controls the eggs. Wow. Sa kaning mga langaw mo ana man ni mga itlog, mga itlog. Yes. Iya hatong i-control ang pag-hatch sa eggs. Pero kanang langaw sprayhan na nimog insumo, mubalhin na siya di siya mamatay. Sakto gyud tinoon. So ang nindot lang gyud kay ang importante nga ang silingan nimo di mo reklamo. Pero papaliton sa nimo ang silingan. Dili man kay usahay. Parang wa man mi ko. Kaya sa may gamay dabi. Patagain na lang ang silingan. Pero kato ang kong gihatag mama tinuod testingan nila. Onya nangita sila sa mga ato palit kay dito man may palit pero dili man sa sige hatag kay mahurot sa nga mo. Pero akong isingit lang ni ingin siya amon ing class valedictorian sa high school si Engineer Chris Labiaga matod pa morning na boards naman lagi kay maanya gagauban ron extend my regards to my former batchmate sa class 1991 sa USGR Engineer Chris Labiaga Tinuod. to ani sa dakong opisyal ni sa dako sa mga sa kompanya dito sa Middle East karon ma'am. Mauba. So, maayong pagpaminaw di Chris. Okay, ako di ang state, akong istoryahan. No, tinuod na. Graduate di ay ko og chemical engineering sa University of San Jose batchmate mo. Recoletos. Tinuod na, 19, ako na lang ginisulti, mahibawa na pila ako edad. 1991. So, pero karon wala naman nag-offer og course nga chemical engineering ang University of San Jose USGR. Recoletos. Mo lagi to. Yapay one of usa the ma'am siya few to lang we- sa ning isingit Oh, kadiyot. sige. Regards niya diha sa Middle East. Pero ni ano ni magulian ni labi reunion gani. Si Ano sa aman? next year pa. Murag ika
Di na ko itong katuwing. si Boss Alin niyo, ha? Di si Piat ka na sa mado, kabantay ka ni nga na yan. Boss Alin niyo, Buki Sulon. Ang iyang mama, si Madam Susan o si Tito Nas Alinio before. Matod pa niya, maing hapon ninyo. Good morning ninyo diha. Ano ni Ma'am JJ Oga. Ma'am JJ og ni mo boss. Hapon dire sa Irvine, Orange County, California. County mo na county. Kumusta man, bugnaw pa bagyod kaayo? Kapares katong na abnormal nga kabugnaw. Murag ingon ana pa karon kay going unya pa man ilang summer July man mabuta na ilang summer July. Katong nasa balita nga sobra gyud kaayo kabugnaw ang tema dito ang climate change. Kita gani dinhi murag kanang mabuntag murag di man ni maong kabuntagon sa lagi karon arang-arang na kay karon arang-arang na pero katong mga miaging pila ka adlaw. Galigo na ko ni kadlawon ma'am kanang mga pag-initubig before 4 o'clock. Ako yung paspasag, bubo, kan pintig yung grabe mo rin ibutang nga kay sweater. Diya pa, mamay. Diya pa. Good morning, the way Casey, Philippines. Kaya napag stars. Si Ray Racal, ni. Mo niya katong usama ka sponsor, anak. Lat ikaw, si Vice Gob. Vice Gob Greg kaniadto. Siya mo, among kamera, video, si Boss Ray Racal. Katong mga fight Pacquiao dito sa dito sa Las Vegas. Kami mo'y kuyog si Balong o si Mike Huban. Si Vice Gob kani ato mo sa mga sponsor. Okay. Anto siya may politiko ato di man ikaw na nasulagmaan mo ka. Anyway, Ma'am J, arita before ato tagayasan o kanang murag mubo lang kaayong pagpasabot o ni aron matangan nila kay naam tay commercial break taon. Kuan kana nang ang ni ani man taga Manila atong regarding aning ESF na seminar o meeting including sa provincial vet nato si Dr. Bereros Bingkoy. Ang nahitabo unsa man gyud to Ma'am J, unsa may nakabot atong kasikuan ninyo? Okay. Una tingali kay taas-taas man gyud ni ka no. Una ta mo commercial break atong ipahibaw nga after na nahinumduman nato nga duna bitay importante kaing revision ang gibuhat ang Kapitolyo or ang Provincial Board sa adtong ordinansa gibuhat sa adtong previous administration nga muog yun nakadagdangan muog yun nakadag problema adtong ASF. So ang gibuhat sa Provincial Board karon sa sigunsad sa atong panagmeeting sa mga dagko ang opisyal sa DA nga kinahanglan gyud to i-revise ang provision diin nga ang Kapitolyo will allow or ang province will allow RADDL mo na siyang RADDL no nga mo na siya authorized testing laboratory para sa ASF. Nga siya ragyoy mo testing kay atong panahon naman gud si mao na. Si lalay. Di lang kong mention na nga. Iyang gusto gyud ang Kapitolyo ray mo testing napay testing kit nga defective nga dili gyud mao ang resulta nga iya pag yung gikiha ang DA. So ang nahida po mga higala karon we are trying to mend bitaw the too much animosity between the two entities. So karon medyo hayahay na. Munang nag-meeting mi adtong miaging semana before Valentine. So ang gipaanhi gyud dinhi. Ma'am, kaniyot kayo, ito lang, murag ang taga DA karon murag at least kay sila sa province. Pirabuyag tinuod. Pirabuyag. So ang mga nanganhi gyud dihay team nga gikan sa Bureau of Animal Industries. Sa bahay. Team gikan sa DA Regional Office. Pinaagi siya manggod unta toy atong guest karon si Dr. Zim. Tuaman siya sa Bohol. Akong partner before si Dr. Zim Ampir. Yes, o tuwa siya dito. So dito po yours truly, ang consultant sa ni Governor Pam for Agriculture and Livelihood. Kini yung higala si Gigi Sanchez ug didto pod gyud si board member Sarsi Baricuatro kay siya may chairman sa Committee on Agriculture sa Provincial Board. Unya didto pod ang katong mga naghead sa mga laboratory so nagpadagyud ang DA Central ug usa ka team para musursi aning atong problema sa ASF kay gani karon no una ta mag-commercial after sa atong commercial break ato ning i-expound kay daghan kaayog angay masabtan ang mga namuhi og baboy dinha no nga unsay plano unsay buhaton kay moabot na niya ni sila kaning team sa inyong tugkaran ug unsay angay buhaton.